Mukbang misa akong mama kay palakaon akong mama tambok na kayo tanawa oh. Bahala mo diya oy. Oh, cheers! Cheers kay tubig. Oh. Tubig na mo. Tubig na, bebe. Oh, tubig. Kagami tubig, tubig. Cheers! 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 Nagkaon ko. Akong mama guys. Hello. Say hi. Halo. Alam mo nagkaon. Unsa man gud mo gikaon? Pero ano? Cake. Cake ka bugada ya. Wala ko nagkaon na. May kuplat to. Eh, nakadi eh. Kana ko eh. Kau ka kan? Hello everybody. Abi na ko Welcome to my channel. Channel 4. Abi na ko sara may. Wala dito ah. Patindog ko patutan niya. Ilang ko. Nakapok mo ako, kapit ang balis. Ako pinakurak na ini. Pero Bakit pinakurak? bawa ko yung baso. Uy, yugasan na uy. Yugasan na. Ay, mong ilong kasi sensitive ka ayo. Bawa ko yung baso. Diba? Wine. Wine, di ba? Nagyan ko wine. Ay, kasama dito. Bibidyo ka? Ako na niya, oy. Kay, first video in the year 2020 na. Diyan, nagkaon-kaon kong pagkaon. Oto na ko yung pagkaon dito. Ito na, di ba live? Video lang mo na. Di dahil ay nila ko eh. Ano man? Gusto ka live? Kaon Gusto pa. ka live? Live lang to. Ay, live na lang. Tama lang na nanay. Live lang eh. Alam mo, tama na. Panilhig na diya. Nino yun. Oo, mahal na yan. Ako, tamis kayo eh. May siya plato may may. Ito, magkatasan. Lalo din ako. Baong ulit ka. Gamay lang. Paano? O ka ganon? Muta sa suka eh. Wala na yung beef te. Suka ako be. Mas kila na, uy, ginawa ko tambok ng kamay. Ubot di ka ma. Ito man ko be. Kakabit ka. Wala na hours kaya. Uy, 3 minutes. 3 minutes. Napay 2 minutes. Dahil 5 minutes. Kaya ay. Parang yun. Tama na ni uy.